Aw basta mangadto gani mo ginsan gani baka kita mo mga ingani order dayon mo kanang paa tapos ipasugba dayon o tan-awa bisag aso pa lang ganito perte ng lamia so karon kay naluto naman na aw unsa pa tong himuon aw hab-hab na pero ato sang hininayon kay medyo init pa man tan-awa ra gud no gaaso-aso pa so what's up mga tats mga gabi ka na tong tanan no ato sa ni-charge atong cellphone kay nagsabot ang mga tropa nga manglakaw daw mi sa ubal asang gwapa dia up ni anay siyempre kay paubanon man ta unya libre pa jud o modili pa ka. So mao din ako mga kaubanan mga tats mga 14 pa ang edad ani o di ba tan-awa kung unsa ka bata. Abi nyo mga tats dugay namin nagplano nga magsuroy-suroy ang ubal no sama karon kay kalinlangan. Ang problema dili jud matungnan kung kalinlangan. Kapila na jud na may tabo mga tats basta oras gani nay kalingawan sa ginsan no dili jud ta kasuroy kay nganuman matungnan man jud nga wala tay kwarta. Karon kung naapod tay kwarta wala na poy kalingawan ambot ning lugara. Sama karon nanuroy midra abi ninyo wala pa nay kalingawan tan-awa perte mingawa og isa pa alas 11 na sa kagabihion. So among gihimo dira kay medyo solo man namo na wala may mga tao. Aw pag gusto tag picture dia og tan-awa ng mga suga nga unsa ng mga sugaan na. Matingala ko nga taga diri mo ko pero dili ko halos makaadto dira nga pila ra maunta nakatikang siguro sa kabisi na to no og isa pa number 1 jud dira ang kwarta. Karon kay humanos lag picture dito sa plaza mamalhin daw mi sa ubal kay mangitag pagkaon. Sama pastoran. Naong ni Munday. Ako may bubal guys. Mangaon mo. Guys, ato may bukal. Ngaon mi. Siyempre nagtapad naman ang plaza og ang ubal samtang nagbaktas-baktas ta matas na aday nakaila sa to ano. Brad, shout out sa imo no. Salamat sa pagtan-aw sa tong video, sa imong suporta. Unta dili ka magsawag tinan-aw sa tong video. Og mao ni mga tats, salamat pod sa mga kapulisan na tudra nga adlaw gabi gabantay aning ubal no. Kaninyong tanan sir, shout out sa inyo og daghang salamat sa inyong pagbantay sa atong ginsan. So mao ni mga tats no, nangita na tagkan-anan dira. So napadpad ta sa may mga manok kay ilang gusto manggod katong sinugbang manok. So nakapili mi dira mga tats ang among napilian 119. Isa ka pa ang manok, duha ka kanon og isa ka kok. Mao nang matats kung adto mo dire jud mo pang order kay perting lamia matats kay nga naman nakamarinate na. So di jud ka magmahay no kay templado na mud siya og perti pong lamia. Unya kay gisugba pa man to ato sa niipakita ang naglibre sa to ano si Tatsuki, si Satra, si Merlinda, si Virgin og siyempre si Mads Inday. O di ba? Apil na tadya. So mga tats mao din among lugar dire sa Ginsan no perting nindot ang mga tats. Kung matingala mo nga mingaw alas 11 na man gud mi nangadto dira video gabi na jud sa mga tats no. Pero sa tinuod lang wala pa jud kalinlangan medyo nagsugod pa na sila mo nang gihimo na to dira wa na to matungnan kung unsang okasyon dira pero okay lang kay ngano man na enjoy man gyapon mi sa mong kaon-kaon dira matas o di ba og buo na matas no gihatod na sa mo kay naluto naman na o tan-awa kung unsa kalami ang gi-order na mo dia bali mao na ang 119 so naa na si pakapinpon nga kok so mo din na si tata ang naglibre sa to ano ato anang tropa siyempre apil po ni matuta niya og katong mga dalaga dito nga 14 anyos pa ang edad unya unsa pa matong himuon oh siyempre ato sa ning huyopon kay medyo init pa ni mga tats kay nga naman basi mapaso unya ata di na ta ka voice over pagkaugma o di ba nay ato no daghan kay salamat sa mga followers nga bag-ong sulod no basig ugma maka 80 followers na ta so daghan kay salamat sa inyo dira no og katong nag-comment sa may comment section nga wala na ko ma-replyan pasayloan nyo si Tatsuki kay perti ng daghanan nato tanan daghan kay salamat sa inyong pagsuporta di jud ko kalimot sa inyong gipanghimo sa kuha wala man ko kaila sa inyo pero nay Ginoo gatan-aw kung kinsa mo nga gasuporta sa kuha og padayon na tamatas no naa pa man day kinason nga libre matats siyempre kay libre man na o ato na tirahon kay nga naman apil man daw na adira so tinuod lang mga tats no naa day mi naagyan nga mga ingani wala lang mi nanakay kay dili man gud na mao ang among toyo so ang among toyo man gud magsugba lang mi sa manok so kung gusto mo moadto karon sa Ginsan o nay dagan dulaanan dira mot unsa na nga sakay-sakayan na kay wa mo baluan na so mao na to mga tats manguli na mi kay perti ng busugan nila no hinay na mamaktas kanya perti paspasan so daghan kay salamat sa nagtan-aw sa tong video dira og iliyog na lang mo tag share thanks.